sumpay to. Hello guys, atong unit karon Fortuner. Grabe kasaba inig andar niya guys. What? So kadungog mo ato. Na kusog jud kayo ang tingog niya no. So karon amo ning gi-diagnose guys using stethoscope. Kung asa jud dapit ang cause sa katong tingog-tingog niya guys. Grabe nagpaka-paka gyud. So karon guys among ipang-check ang mga pulley niya. Karon guys among gitan-aw yang alternator pulley. Kay dire gyud ang kusog gyud kayo nga tingog. Samong paminaw sa stethoscope. Karon among gitanggal guys ang iyang alternator. Among gituyok-tuyok. So ang tuyok diyan ning alternator niya guys kay one wire ni siya. So dili ni magbali-bali og tuyok. So upon check up guys, mao na to nakita karon nga guba na ni ang iyang alternator pulley. So mao na hinungdan guys nga kusog kayo tingog gining andar. So fast forward guys. So amo na ni siyang giilisan og alternator pulley. So ato siyang gi-shake ang mga bearing ani niya guys. So amo na siyang giilisan og mga bearing. So ang iyang alternator pulley kay mao ginahinungdan guys nga ganti kasaba ing andar. Magpaka-paka lang ang agi. So okay na guys. Wala na itingog karon nato na siyang i-install balik sa sakyanan ni ma'am. So para makabiyahe na siya og balik. So mauna na guys, tama na nataod na din namo guys. So shout out dito no sa atong mga solid supporters dira, sa atong mga followers. Pag human din na mag-install ani guys kay okay na, hilom na kayo guys. So wala na gitong nagpakapaka nga tingog no. So wala lang ni ka video pero pag human na ni guys is okay gyud.